Mayong adlaw! Tara, magtuon na sad ta. Ang atong tun-an karon kay ang mga pamaagi sa pag-atiman sa mga mananap. So mga bata, maminaw ta pag-ayo kang teacher o iandam ang atong mga kaugalingon. Ready na ba ta? Ang mga mananap kay naay mga panginahanglanon. Karon, atong tun-an ang mga pamaagi sa pag-atiman sa atong mga mananap. Una, ang mga mananap dapat na ay balay. Ang balay mao ang ilahang puy-anan ug amo protekta sa ilaha sa kainit ug sa ulan. Sunod, ang mga mananap dapat hatagan og pagkaon. Tama. Ang pagkaon ilang gikinahanglan para dili sila magutman. Ang mga mananap kinahanglan sad og pagpangga. Maipakita nato sa atong mga mananap nga gipangga nato sila pinaagi sa pagdula, pagpatambal kung naa sila gibati, o daghan pa kayong pamaagi nga maipakita nato sa atong mga mananap nga gipalangga nato sila. Mga bata, wala nato gipakita ang atong pag-atiman sa mga mananap kung ato silang bunalan, sipaon, dagmalan, ug dili nato sila hatagan sa ilahang mga gikinahanglan. Busa, atong atimanon ang mga mananap sa atong palibot kay nakatabang man sila sa atoang tanan. Ug mao to ang atong leksyon karong adlaw. Daghang salamat mga bata. Bye-bye!